Gimana bang? Dia mau share ke mana? Pag-ikan na ako ng mga kusya, malukong ako siya. Tinggal namanya sadut. Pas. Pas. Kalau udah itu karangan. Pinatay. Siguro binirang kumis niya bang ulan nun nga. Ako, parang Terus kita marah tuh. ay, betul nga ito sa kadilong siya. Ay, ulot na ulot. Nagbusi-busi na. Dah, apa ya? Oh,